Hello guys, alas 4 na karon sa hapon diri sa amo sa Tocumaro Bay. Ako mong isuroy karon guys sa akong mga tanom. Tugnaw pero makalingaw man ang akong mga tanom. Uy, nganong nanghigda man mo? Ang mga bulaklak nga yellow. Nga tikay ang kay subman ang hangin. Madapod niya po siya violet. Violet pa na. Oni ako mga buwak nga tikay ang lagi. Muna ako mga bulaklak. Nadagan pa kasi ang mga pan. Kasi ako pong strawberry bisan siya tungod sa katugnaw pero namunga maghapon siya. Maghapon siya bunga, gamating. Ani kamot utan sila. Namunga. Uy, katugnaw naman. My goodness. Ang akong tulip namutho na gid sila. Katuwat lang ta sa mabuwak anak guys ha. Sa kung mga flowers. Gamay na akong bulak diri sa taas pero sa ubos daghan. Naman ako. Kani siya mudako ni siya. Mudako. Pero i-trim na siya. Kani mao ni ako mga kabulakan. Tungod sa hangin, kuan siya. Mga parot. Mora ko diapod kali ako mga bulak. Mora man diapod ako mga bulak. Dagan siya bulak. Kuan man. And you're wandering through it? Yes. Oh, Yeah, I don't know, just I need this. See that thing there? yeah. One of those has come off. Could be anywhere here, it could be down the drive. Okay. Mga tuog naman hinuon mo. Ako mga bulaklak. Hapon naman so ning kuha na sila. Hinay-hinay po sila og kanang katug. Kay 4 o'clock naman niya tugnaw. Puno ni diri ang among balay sa kung ano lavender. Kana kay lavender. Mga bulaklak. Nindot siya tanawon pag udto kay bukad kaayo siya. Pero hindi man siya magbukad. Para ano siya bukad na to siya. Para ani ay po siya color. Daghan mi siya color mga inaani. Kadyo kay kog bulaklakin. Kini siya mamuwak na sa dini kasi po daghan na kaayo. Kasi siya white. Ay, tugnaw man. Magdali-dali ko tugnaw. Knowing ang isa. Ito sa ubos. Wala na gyud ko kapang limpyo, wala na ko kaguna kay pwede man tugnawa man. No man kaayo nya. Sige po ko duty. Daraw. Mura siya og kanang kuan. Mura siya og kanang plastic. Dagan na siya bongwa. Next year ani sa mo tagini siya kadaghan kay nag-ana man siya kadaghan. Akong gitanom ani sa iya tag duha ra man siguro ni. Pero nag-ana man siya kadaghan. Mga bulaklak yan.
amo mga prutas tuwa dito sa ubos. No naman akong legs. Akong legs nga higala. Gitsug na naman. No na. Balay. Ang balay. Balay, balay. Balay. Sa sulod okay, basta tugnawa gagawin ka nga akong mga paahan